Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RNN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RNN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RNN. Radyo mo nationwide. RNN. Radyo mo nationwide. Gihatag sa Dios ngadto sa iyang piniling hari ang mga dagkong kadaugan o gipadayag niya ang iyang gugmang walay paglubad ngadto kang David ug sa iyang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong udto kaninyong mga suking tigpaminaw din sa RMN Dipolog. Sa duha ka istasyon ang 981 AM o 94.1 FM o sa gihapon diya sa online internet. Ako sa gihapon mo ingon, have a good day. Tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mao gyapon kining opusyong alagad Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Mao gyapon makiguban kaninyo sa maong tulumanon. Pizza 11
sa bulan sa Marso tuig 2012. Sa gyapon, unang subli na ito pasalamat sa mga kanunay nagdasig sa ating tulamanon. Sa mga texter na to, diriman sa Dakbayanos, Dipolog, mga texter, mga suking di paminaw, o diha usab sa online. Particular yun, daghan kay natong mga na-receive nga feedback, mga OFW diha, dapit sa Middle East. Daghang salamat ninyo. Mga igala, mga ginikanan, sa atong pagsugod yun sa atong programa karon. Unang pagtimbaya no, sa tulumanon nga giulukan ng kahayag sa pagtuong Katoliko. Atong gibasa ang nahipatik sa Salmo Kapitulo 18, no, tudling 50. Dayon gidayon nato pagbasa sa Kapitulo 19, versikulo 1. Atong bahimugatan sa isip paglabas sa kanang gitawag nato mga unang hinungdan no, sa atong pagtuo. Pinuntalang mga elementary nga kahibalo ba no? Kanang mga ugat sa atong pagtuo kung ano nga nagatuo ta og Dios, mga higala, mga ginikanan. Kay bisan na daghanan natong nagatuo nga naagyod ang Dios. Kita mo tuo gyud kaniya. Apan hangtod karon naagya po'y mga igsuon nato nga wala gyud mag-ila nga dunag gyud Dios. Tungod sa mga katarungan sab nila. Og pipila ni ini atong ilabas karon. O gato sab ilabas pagpahibalo ninyo ug unsa po'y atong reaksyon, unsa atong katinawan o kahayag, mga higala. So, kining puntuha, wala tay ergo, wala tay lalis sa mga igsuon natong nagtuo sa Biblia apan lahi ang ilang sekta, lahi ang ilang pundok. O Iglesia ni Cristo man, born again man, baptist man, o evangelical, o any nga basta nagtuo nga about anang Christianity nga nagtuo sa Biblia. Wala tay lalis ani nga isyo, no? Ang pag-ila nga na ang Dios. Ang lalis, ang ergo, anaa sa ito mga igsoon nga wala mo ila nga na ay Dios. Well, mga igala, mga ginikanan, usa sa kumun kaayo nga panghuna-huna o ingno nato gi-raise nga issue o matawag nato argumento sa mga igsuon nato nga hangtod karon dili mo tuo o mo ila nga naay Dios. Nabang gitawag nato mga ateo o mga atheists. Tungod kay wala gyud kunoy konkreto ba nga mo pamatuod nga anaa gyud siya. Kana kunong atong Biblia kung gitudlo man diha nga naay Dios, sumala na sa mga pagduki-duki, buhat ra man kuno na sa tao, gama lang sa tao para pod panghadlok ba nga kinahanglan mo ilagyo ta og Dios, pero buhat lang na sa tao. O gani kuno kanang isang kita mga Kristiyanos, angkon man ta nga ang Biblia gisulat lang og tao. Di ba? Pero sumala sa atong pagtuo, sulat lagi sa tao pero linamdagan sa Espiritu Santo. Mori pasabot, pasangin la na to ang Dios nga may responsable nga nahimo ning kasulatan. Balik, gamit lang sa Dios
ang mga tao o kita, ang tao nga masulat ang iyang mga pagtulunan muning naa sa Biblia. Pero ang mga igsuon na itong mga atheist, hinoon nagkadaiya ang ilang mga panghuna-huna prinsipyo na exactly yun managsama. Pero managsama sila sa pagtuo nga wala, dili yun tinuod nga ana ay Dios. Pero when it comes to kanabang settings o kanang paghugpong sa mga katarungan, mahimong managlahi sab sila. Sama po na itong mga Kristiyanos, usara atong Biblia, apan managlahi ang atong interpretasyon, di ba? Munang magdebate ta, wala magpareha sa atong religion. Ang mga atheist po sa akong naobserbahan, managsama sila sa pag-ingon nga walay Dios apan nagkadaiya sa ilang mga argumento sa ilang pag-justify kunuhay nga walay Dios. Kay lagi gama raman sa tao na. Yung mga igala no mga ginikanan, kung atong gamito ng atong bisag pangwinta lang at tawhanon ba, dili kita makalikay, no? Kung ayuhon dyan na to og kunakuna o balansi. Hindi kita makalikay nga naagyo'y responsable nga pagkamao nga maisip na tong labaw siya sa tanan ug may responsable nga nahimo ning tanang kabuhatan. Kining kalibutanan, kining kalibutan o kita, mga tao, kay sa lagda kuno sa maayong pangisip lang. Kung walay Dios o kung walay creator, kay mingon kay tag Dios dili mawala sa tong hunahuna ng pulong creator o magbubuhat. Kay kuha naman na, no? Common knowledge naman na. Common na nga kahibalo nga mingon kay tag Dios amo na siyang nagbuhat sa kalibutan, di ba? Oh. Kay mao lagi kung muingon ta walay Dios, sa maraman ta nga muingon nga walay gabuhat sa kalibutan. Di ba? Pero ang uban po, muingon sila nga na ay gahimo sa kalibutan pero dili ng Diyos nga kanang gisultis Biblia. So, naay mga tao po nga nagtuo nga naay gabuhat sa kalibutan nga dili tao apan wala nila hinganlig Dios. Lahion sa lang ilang pangunahuna pero dili kuno ng Dios nga anaa diya sulod sa Biblia nga gitudlo. So mao na nagkadaiya. Pero alang niya tong mga igsuon nato nga wala mo ila sa Dios, sa ato pa walay magbubuhat, no? Katong mga igsuon nato nga wala mo tuo ba nga naagi gabuhat sa kalibutan. Pero sa lagda sumayong pangunahon na o panghisip o diha sa lohika no mga ginikanan, pangasuking ti paminaw o mga kasama, naon ragon na to. Kung walay gagama sa kalibutan, ang pangutana karon, mahimo ba ang usa ka kalibutan nga mutungha lag iya nga walay gagama? Kina bang tungha lang ng usa ka butang nga walay cause, walay sinugdanan o walay gigikanan? O ni natungha ra nag-iya? Isag ikaw tao, gamito na to atong pangisip. Makaingon ka nga matungha lang ang usa ka butang nga walay gagama, walay creator. Well, ako sa akong panghunahuna dili pug ko bisag panghunahuna lang nga tawhanon, balansihon ako. Di pug ko kaingon nga ang kining kalibutan, example, nga natungha ra nig iya nga walay gagama. Lisod kay na ako maapas. Amo to kung saan ninyo na bisan pagali sa siyensya kanang nagtuoan ng evolusyon na amangyoy maingon sila nga naagyoy sinugdanan pero mao lagi explain niya through science. Ang uban maingon nga mogamit og science sa ingon na pag-eksplikar mahitungod sa kabuhatan pero dili nila ilhon nga responsable ang Dios ana.
Pero uban po mga scientist, moingon sila nga sa nagkadugang ang ilang kahibalo, nagkaanam po ang ilang pagtuo nga na ay Dios. Tungod kay naa may mga pangutanang di na matubag yun. Pinagi sa kaplag nga siyensya sa tao. Namingon nga ang tao gikan sa kanang atom kuno. Pero sa tong mga elemento nga gigikanan kuno sa tao pero pagpangutanan na pero asa mabudgikan ang atom? Ug naapay tubag ipangutana pag yun sa man na mutungha ra ba nag-iya nga walay gagamaan na. Sa nagkaanam sila research pag studio sa dihang dili na matubag ang mga tubag nga pinakabugat na kayo, diha na din musugod ang panghuna-huna sa tao nga anaagyo di ay magbubuhat. Naagyo magbubuhat. Mga igala, bisag diri lang mo sulod ta sa kalibutan. Anything, for example, maghiskutag mga butang. Kanang sakyanan, for example. Kanang sakyanan, dili kita makaingon nga na porma na ng sakyanan, na mudagan, na iligid, na isamin, o na lingkuranan lagi, nga mahitabo lang na nga naan ang butangaw niya, walay gagamaan na. Namuingong ka na ay gagama tao. Na ay gagama. Unyan sa pa, kining radio station nga itong gigamit. Makaingon bata nga mutungha lang ni giyaang wala ni gigama. Huwag mo yung utanat at kisa man po gagama tao. So, uban pa kanang maingon tag sa ba kanang TV station. O any nga mga nakita na to dris kalibutan nga proven nga na mugna na mga butanga kay na ay tao nga gagamaan na. So, niyan ang puntuha pa lang ang premise na to nga kung naagali butang naagyoy responsable ana, naagyoy sinugdana na, naagyoy gagamaan na. Una mo yung kana laging kuan radyo unsa pa na diya sakyanan o balay o naagyoy gagamaan na tao. Yan sa ato pa matag butang na ay gagama. Pero kung hisgutan na po nato ang ubang mga butang dinhi sa kalibutan, kasamas mo yung mga tanah tag kanang bato. Butang man na. O di po ta kaingon way gagamaan na. O kung doon ay gagama, kinsa man. O mo yung kag tao, di po, kaya di man na magama sa tao. O mo yung kag kalibutan, butang man rin kalibutan. Ang pangutana, kinsay gagama sa kalibutan. Hindi na yung kakaingog tao, kaya ang tao di yung makaangkon nga mabuhat niya ang kalibutan. So kung huna-hunaon pa lang nato nga naagyoy gagama, so muingon tag kanang naa gamhanan kay siya sa nga tanan, di ba? Ano man kay di mo kagama sa gihimo. So sa laktod mo sangko kita sa hunahuna, no, mong gamito na to ang mayong pangisip, mayong pangatarungan, mayong pangwinta. Kanang pag-ingon nga walay gagama sa kalibutan o walay Dios, klaro na kanang palso o fallacy ng klasses pa kunahuna. Kay dili lagi mutungha ang sa kabutang nga wala ay hinungdan o walay cause o walay gagamaan na. Sama ng hanay mga ginikanan, mga suking tigpaminaw o mga ginikanan. O sa manang hanay, sa in English pa, order. Kung naay order, naagi nag-order ana. O sabi ni siya pa, kung naay hanay, naay naghanay ana. For example, ana kasi mong sala sa inyong balay. Then ya sa sala sa inyong balay, may kay pagkahanay mong inyong mga lamisa, supa, tanan-tanan usa pa mga decorations diya may kay pagkahanay. Pero ang pangutana ron kana nga hanay diya sulod sa imong balay na hanay ra ba nag-iya nga walay gahanay ana? O na ang hanay resulta sa naghanay. Dunay ga-arrange, dunay gahanay ana mo nang nakita nimo nga hanay diya sulod. Niya kining universo na puno man ni sa hanay, di ba? O kining Earth na siya kagulingong orbit. O kanang ubang mga planetas na siya kagulingong orbit. Napuno sa hanay. Pero ang pangutana karon, na hanay ra ba nag-iya nga walay gahanay ana?
Umuing kag naagagahan ay posible kay tungha ra ng hanaya ordera nya walay ga order na walay gahanay na. Umuing mutuo na ka nga naay gahanay na pangutana tao ba na siya? O murdan na siya sa tao? Labaw pa na siya sa tao kay grabe kay siya gama oy. Kita kagama siyang gama. Umuni mga kining atong gihiskutan karon. But na hunaon mga elementary ni siya nga kana bang kahibalo nga pagtulon ana tos tung pagtuon sao na to pagprove nga na ay Dios, di ba? O di kita kaingon nga nahan ay lang na nga walay gahan ay ana. Og mo tuo na ka ana na kay husto nga pangisip pangutana sunod na po dayon kinsa man na siya. Gamhanan ba na kay sis nga tanan? Of course, gamhanan kina sis nga tanan kay di man ta kagama si iyang gama. Okay, sunod na pod nga punto, pananglit ma-convince na ka nga dili lagi mahitabo nga mutungha lang ang kalibutan nga walay gagama o walay gahanay ani. Kay bisan gali diri sa mahinta kanang kahoy. Kanang kahoy, example kanang santol o di ba kanang mangga. Kanang mangga or santol napuno na sa hanay, di ba? Kay ang gamot na gyud ilalom tuwala tuwas taas. Yang mga dahon na apod siya'y kaugalingan og asa siya makita nimo diya sa usa ka kahoy. Di ba? Oh, ang dahon tuwas taas, ang gamot na sa ubos. Mausab sa mangga. So ang mangga o santol, mga tanom na pero naapod si hanay. Pero di ka kaingon nga nahanay ra nagyaway gahanay ana. Walay arkitek ana, way gagama ana nganong nainaana na. So mingon tag naa gyud veritas. Nya kinsa man na siya tao dili. Di kita kaingog tao kay tao di man kagama ana. Tao igor man mutanom ana, di ba? Oh, sa seedling so unsa diya, no? Then karon kung itandi pud nato ang gama sa tao o ang gama niya nga dili tao nga mao nang Dios, asa may labaw, asa may burag ingon ta makaingon ta nga akuyaw ginangiya ang gama kaysa gama sa tao. Well, kung mo dagan tas Biblia, kung utuo tas Biblia, giklaro man dias tong Biblia, no? Libros tong pagtuo nga siya may gagama sa tao. O kita, siya may gagama nato. Nya kita kung makabuhat magitag mga butang, makahimutag radyo, makahimutag telebisyon, makainbento tag kanang sa panang mga klasiya sakyanan. Pero remember nga kita, kung wala ta buhata sa kadtong pagkamao nga labaw pa nato, tong gamhanan sa nga tanan, buti pasabot kanang gitawag natong Dios. Kung wala ta buhata sa Dios, di po ta kagamaan ng mga butanga. Di ba? Kung atong unahon-naon, nagdepende ra gihapon ta niya. Wala mo sangko ra gihapon kung gamito nato atong pangisip ug panguna-huna, no? Di kita kapanghambog nga kita may gamahanan kitang tao. Eh kung wala siya may gama nato, di ta kagamaan ng mga butanga. O kana pong atong gipanggama sama sa sakyanan for example, amon tagig kag mga raw materials ana, mga elements. Siya ra gihapoy ga provide natog mga raw materials, di ba? Abali kita ego ratang ga symbol sa iya ra pong gipanggama, di ba? O kanang puthaw nga gigamit nato paghimog sakyanan. Makahimo bagod ang tao ana kung wala buhata sa Dios ang mga raw materials ana. So po ng mga kuan dia, mga aluminum. O kanang mga elemento nga naa diri sulod sa kalibutan nga gikoy-koy nato, gimina nato aron himuon ana. Mahingon rin sila nga, okay rin ang mina veritas, no? Okay rin mo ng mina per se. Pero kung gisupakan manggalin na nato karon, dili sa mina per se, kundi sa epekto anang mina. Mo ginay atong nasabtan sa atong obispo nga nung nisupa ka ng mina sa atong panahon karon. Dili na kay na kuan sa atong panahon, nakakuy-kuy na ta. Sila pa enough na. Kaya nga itong pagpatuyang og mina,
mao na nay makadaot. Ug nakita na nato nga nakadaot. So dili sa tanang panahon nga ganang mina ideal na. Ay panahon nga dili na siya ideal because makadaot na siya. Mo nang nangadaot ta. Pero kung maghinakog ta, amo na padayon ta ng mina. O mao na. Hutdo na natog koy-koy. Dayon mahibaw-an na dayon nato. Uwahin na dayon pagmahay. Nga tama na dayon ito. Undangan na nato. Naay laing panginabuhi nga itudlo unta nato sa mga tao nga maka-earn para dunay makaon. Ayaw na lang ng mina. Kaya ka ng mina, bisag wala ng mina, mabuhi na ta. Mga igala mga ginikanan. O labi na kay sa ubang mga nasod pod, naaram gyapon ng mina. Di ra gyapon ta mahadlok. Nga unsay naaanang ikadulot sa mina. Tungod kay naaram gyapon ng mga butanga. Wa man ta zero balance ana mga unsa ng mga bulawan unsa diya. Naaram gyapon ng mga elemento. Pero kung ang pagpunay na ito guna-kuna, umina, magmina na tasigitanan, di na ta moingog tili na ang resulta imbalansi na. Kanina na rin ang issue ko na about aning mina gali ng mga ikala, may ako lang po ning gi-appeal kay para po maliwanagan, matagaan tagkahayag bagun sa kayo mga hinungdan nga ang atong simbahan, atong obispo, supa ka ng mina. Dili ingong persi nga dautan ng mina nga atong gamito ng resources sa Ginoo nga atong gikoy-koy diya. Dili na mo'y buti pasabot sa atong obispo. Kay inaamang gaytay gamit nga mga bulawan diya sa atong mga decoration sa simbahan, di ba? Dili actually supak per se ang atong simbahan ng mina. Nasupak na ang simbahan ana o ang atong obispo tungod sa nahimong epekto ana. Kay mahimo man nga mabuhi ta nga bisag wala na. O proven man na nga daghan kay nang nisulod atong mina din nga unsa man nga pawpaw. Yan na nun sila mga argumento nga og nay kung ma-responsible di ang mina di okay ra na. Pero it's better mga higala para nako the best policy is obedience sa atong bishop. Una as a Christian, the best policy is obedience. Dili kita mo rason nga naman kay biblically sa atong pagtuo, kitang magtutuo, wala tagi require sa Ginoo nga atong supakon ang mandato sa atong obispo. Tao na atong obispo, makasala na personally. Pero kung unsay mga pagtulunan diha para sa unity, kahiusahan, as a faithful, we have no right to go against sa atong bishop na mo na atong matas pagtuo. Nawara gud basahan ninyo ng libro sa Lives of the Saints. Kinsa may santos be kamong mga Katoliko nga paboran ning mina be. Kinsay santos nga nadeklara sa simbahan nga naila kabayani sa pagtuo nga supakero sa obispo. Kanang magisterium. Wala tanan puros kuan obedient. Nga kanang ipalabi na to ang kwarta, ipalabi na to atong mga unsa na ka-bright, may tamurason narabang pabor sa mina ron, nag-hire og mga abogado nga mayang laki. Nga usahay katutaong ni depensa nga against anang mina, murag malupig inig magdebate. Kay minus kayo og reasoning, medyo minus og logic. Kay liman pod gi-hire pod nila, no? Sa maong kumpanyas mina kay mga abogado mapod di kompanilya na ay kaswildong kuan kanang dagko. Di mo hire sila di maing laki gud inig magdebate na. Mo ni akong kagulan ng mga debate puro mo sahay nga ang sa side sa nanalipod anang against ana sa tung panahon karon malupig sa katarungan. Muna nga kamong mga ako naghangyo ninyo mga kanang maayo og logic, maayo mga tarungan, maayo og reasoning. Gamitan ninyo naglaban sa atong kuan sa atong simbahan, sa atong pagtuo. Ayun na gamita sa pagrebilde sa atong simbahan. Ayan ang pagrebilde na to sa atong otoridad ya sa simbahan. Mo taon na hinungdan, mo na sinugdanan sa atong kuan kanang kalibog o kanang panagbahin-bahin.
Look what happened to Martin Luther, no? Kanang amahan sa Protestantismo. Kanhi usa siya kapari, pero kinagbuot siya iyawa na siya mutuo sa magisterium, nahimo na siyang santo papa siyang kaugalingon kay di naman siya mutuo sa otoridad sa simbahan. Nahimo na siyang santo papa siyang kaugalingon. Pero ang iya po mga followers, wapod mutuon niya tanan mo na mga protestante pero nabahin, daghang klase. Na ay Presbyterian, na evangelical, na ay Lutheran, na ay basta kang daghana kayong grupos protestante karon. Kay kana laging prinsipyo sa disobedience. Usara ang otoridad diri sa kalibutan, ang pinaka mao ang Dios. Niya sunod ang iyang mga taong gipili sama sa una, ipampili niya nga otoridad si Moises. Then sunod-sunod kisa itong mga nahimong leader pod lang Joshua, itong mga propeta. Dayon sa kingdom pod, kingdom of David. Then pagabot sa Bagong Testamento gitukod sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo ang gingirian o simbahan nga di na gyud malumpag. O mao ning simbahan. Then gi-appoint ni Kristo is a prime minister si San Pedro o si Simon. Gitugyanan siya sa mga Yahweh sing harian sa langit, symbolizing authority to as a prime minister. Labong ministro. O mo na aron sa po'y nakasunod sa katungdanan sa pagka-prime minister mo na itong mga santo papa. O mo na ang otoridad na to. So kung dili na ta mo tuos otoridad, amo na hinungdan sa nagbahin-bahin. Unang daghan na kayong tinukuan karon mga higala, mga ginikanan. So gilakbitan na to na, pero ang ato yung gihimong issue ron mga higala ang pag-ilanga adunay Dios. Pero ato naman tong na-establish no mga higala, mga ginikanan nga dili mahitabo. Usanon ka imposible ang pagtuo nga walay Dios. Kay sama ramang niingon ka nga natungha ra ning kalibutan nga walay gagama, di ba? Mga higala, mga ginikanan, bagasuking tigpaminaw. Sa punto diin mo ang uban mo ingon nga yun sa nimo veritas pag come up kuno sa huna-huna ba, naunsa pagpurma diya si mong huna-huna ang imong ingnon talang imong dako nga pagsalig o pagtuo nga wa ka magduha-duha nga naagid siya. Si kuan pa si Saint Thomas Aquinas ingon siya nga ang pagtuo dili gina siya kasupak sa rason. Faith is not opposed to reason. Ang pagtuo dili kasupak sa rason. Umot ipasabot ni Saint Thomas nga kanang pagtuo kuno adunay Dios sama sa tong pagtuong Kristiyano, dili na siya supak o wala na mo contradict sa kanabang rason. Nganong nakapamulong si Saint Thomas ana mga higala, mga ginikanan tungod kay siyang panahon, kung naa manggali mga ateis, mga ateo sa atong panahon karon sa una ra na kanang dili mo tuog Dios naa na niadto pa. Yan na sila mga argumento sab. Unya dunay gihimo mga argumento po si Saint Thomas as an apologist, usa ka Kristiyano nga apologist panalipod sa pagtuo. Naapod siya mga argumento na patik po siyang libro nang sa Summa Theologica. Kung wa ko masayop, wa ko malimot sa iyang libro. Na diyan patik ang iyang mga argumento batok sa mga ateo, dili mo tuog Dios. O mga higala, mga ginikanan. Kay ang style sa mga ateo, ilang i-prove nga dunay Dios. Ilang i-prove nga walay Dios pinagi sa rason. Nga ilang ihulog ba nga ang pagtuo nga dunay Dios wala gina. Gama ra gyud na. Unsaon nila pagpatuo pinagi sa mga rason, pinagi sa mga argumento nila. Sama nang mingon sila nga kung tinuod nga dunay Dios nga gamhanan, nga maayo, nga naman lagi nga ang kalibutan kaguliyang man. Naglabi man ang mga tao nga giingon nga nagbuhat og daotan.
Kung tinuod kuno nga na ay Dios ngano man nga wala man lagi masumpo ng mga dautan. Anong naamay mga mga rampant mangkain ng mga kanang silang kawa, tulis, patay, unsa pa na mga buhat nga dili mayong gibuhat sa tao kung tinuod pa ng Dios ninyo, dia mga Kristiyanos. Kung tinuod pa nga kanang inyong Dios gamhanan. O uguban pang mga argumento kung magbasa-basa mo mga igala, mahibaw-an niyo sa kay mga argumentos mga ateo. Unya ang nidepensa pod sama ni St. Thomas o uban pang mga teologian, moingon sila no. Makabarug ta kita mga Kristiyanos, we can stand. Atong ipamatuod nga sayop ng ilang giingon nga ang pagtuo kuno og rason nagka-contradict. Faith and reason. No, faith is not opposed to reason. Mo di pasabot sa tinuod nga Kristiyano sama ni St. Thomas nga ang pagtuog ang rason amigo. Doon na si harmony. Pero unsaon nimo na pagpabarog, unsaon nimo na pagpamatuod, kinanglan magampo ta. Dayon tun-an nato atong pagtuo. Kaya ang Espiritu Santo mugiya nato unsaon pagtubag. Unsaon pagtubag ka ng mga argumento sa mga atheists sa ilang pagpamatuod nga nagka-contradict kunuhay ang pagtuog ang rason. Mga igala, mga ginikanan, usa sa wa nato malimtig yun nga basic man siya og ayuhon yun na tugkad ang atong pagtuo. Na mo ni hinungdan nganong nagtuo ta nga naa gyud ang Dios. Ingon ani, ang Dios kung nagtuo ta nga naa siya nagbuhat sa kalibutan niya gamhanan kaysa nga tanan. Dili gyud nato wad-on ang iyang pagkagamhanan. Kay ang mga atheist ilamang i-prove nga kung tinuod pa ng inyong Diyos nga gamahanan nganong wa man niya masumpo lagi ang mga dautan daghan man gyapon ya ampo-ampo mo urag wala man na dungga nganong naglabi man gyud ang kasamok kung tinuod pa ng inyong Diyos na karon mga higala may inikanan mo na nga kinanglan mamalandong tag-ayo og tun-an nato ang atong pagtuo. Kay ako no si Veritas, to tell you frankly, ako niadto sa kana pang wala ta kahibalo aning Catholic faith apologetics. Maglisod gyud taon tagtubag ang mga argumento sa mga ateo. Pero as a testimony no mga higala mga ginikanan, kay ako man juning nabati karon nga nahayagan na ta naa na ang kakayag sama sa kung giingon sa miaging Domingo nga kining atong pagtuogot gipanag-ing ni karon sa kining istorya sa sun ug moon, di ba nga ang moon siyang kaugalingon wa siya kahayag pero nganong mohayag man ang moon o kanang bulan tungod kay gipa-reflect wala maghinakog ang sun sa iyang kahayag iyang gipaambit ngadto sa bulan ang iyang kahayag mo nang dunay kahayag na ang moon. Ingon na. So ang kahayag pod nga gikan sa atong pagtuo, gikan sa Dios. Ako ning nabati. Og dili ko kaako nga ako ra po'y kahibaloan di na ako ni paambit. Muning ako ni paambit ninyo mga higala mga ginikanan. Ingon na ni no, go back kita sa ato mga basic ng pinakaugat bastong pagtuo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan inani. Kung nagtuo ta nga gamhanan kaayo siya, makita sa mga butang yang gibuhat sama sa adlaw. O kining sun. Di ba ka makaingon nga para birang grabiha kay sa Dios no? Nakahimo man gid siya suga nga mohayag sa tibuok kalibutan. Kitang tao di mo to kahimog suga nga bisag mohayag lang sa usa lang ka atong nasud lang nga Pilipinas di ta kagama na oy. Di kita kagamag generator nga kanang para aw kanang kuan sa pana dia kanang air condition ako nagunahon na komenta gatong syudad no atong mayor gama og kanang aircon nga para sa tibok kuan kanang syudad sa Dipolog parang dili igang ita pero ang Dios ug atong imaginon iyang gama nahimo gali niya ng kahayag nga nag-iwag sa tibuok kalibutan kanang san
Kung manggali doon yung mga tao sa una nga nasaypa nila nga ang Dios kana kunong adlaw kay grabe king adlaw grabe kay na iyang kahayag. Liman ka nga pagkadako sa kalibutan niya mapahayag niya. Mo wa man sila kailas matuod nga Dios di ang sana lang may gihimo nilang Dios. O di mo na mao. Kay ang san gama ra man pud sa Dios. Nakaroon kitang nagtuong tanga ang adlaw binuhat sa Dios. Dili ba ka ug imong gamiton imong maayong pangisip, maayong pangunahuna, maayong pangatarungan, makaingon ka nga ang Dios nga naggama sa adlaw nga nag-iwag sa tibuok kalibutan, nya dili siya kagama og kanang aircon nga mabugnawan ang tibuok kalibutan. Dili lang aircon ang tawag siya. Kana ding iyang tugnawon o paulanan og ice ng pila unsa nga parties tong kalibutan himo mo na niya. O veritas kung nahimo na niya napabugnaw ng Amerika, unsa pa ng Australia, yang anong Pilipinas di man lagi niya mapabugnaw. Ako pong tubag ana. Pangutan siya. Nganong wala na niya butang air condition nga kanang dako kay nga tanan. Iya naman si plano. Mga higala, mga ginikanan, simple ra kay tubagon ng mga argumento sa mga ateo. Simple lang, gamito na to ang pulong, kung kabalot mo gamit anang pulong plano, unsay plano sa Dios. Kabalugay ta mo gamit ana tanan mga argumento sa mga ateist tubag na tanan. Simple ra kay nani man ko. Ang pangutana, for example, kanang ngano man nga wala man mabuntog sa Ginoo ang daotan diri sa kalibutan, nganong daghan man gyapon mga daotan. Ang pangutana, ang atong tubag moingon dayon ta. Kay ang plano sa Dios mao ni. Gibuhat niya ang kalibutan, gihimo niya ang tawo og gisulayan, gitagaan niya examination. Sa iyang pagsulay sa tao, iyang gitugutan ang gato si Lucifer nga nahimong yawa. Iyang gitugutan, lahi ng tugutan ha og kanang gusto o tuyo giniya. Gitugutan niya si Lucifer nga nahimong yawa nga manglimbong para kasulayan kitang iyang mga gibuhat nga mga tao. Kay kung dili niya tugtan ang yawa nga makalimbong nato, unsaon niya pagsulay nato? Buti pa sabot tungod na sa planos Ginoo. Dili tungod kay dili mahimos Ginoo nga pangpapason niya tanan ning mga buhat nga daotan. Di ta kaingon ana kay ang Dios mahimo niya ang tanan, himo ganyang adlaw nga di ta kagama. So ang pangutana daron, pwede ba nga ang Dios iyang wad-on diretso ang daotan? Himo kayo. Pero ang pangutana, kanus man na niya himuon? Well, pangutana unsa iyang plano. Kaya ang plano sa Dios according sa atong Kristiyano nga pagtuingon ani. Mao lagi gihimo niya ang tao, iyang gitugtan ng yawa nga makalimbong parang sulayan ta. Papilion ta niya. Nya kay ang tao ni pili man po si yawa. Nalinghug man sa mga tentasyon si yawa mo nang dunay daotan. Pero sa pangutana, pwede ba na wad-on sa Ginoo? Pwede kayo. Pero ang pangutana, kanus Ang pangutana, karon ba dayon? Gamiton ba ang gahom din sa Ginoo nga wala na o gamiton sa niya pod kita ra pod nga pinagi sa atong pagtuo nga sulayan niya nga kita nga iyang mga gibuhat ng mga tao pwede ta nga mapaundang ng kadaotan pinaagi sa iyang gama ra pod kita mga tao. Mao na ang Dios sa plano sa Dios sa wala pa ang final judgment, wala pa ang paghukom nga general, iyang nakalathala na nakaprogram na iyang plano nga sa atong panahon karon sa dili pa ang final judgment mapahinabo niya ang kalinaw ang katarong pinaagi ra pod nato iya tang gamiton nga iyang gama nga kung mamanalinghog lang ta sa iyang pagtulunan sa iyang mga sa na iyang kabubuton nga gitudlo sa iyang mga pinayalan ang iyang simbahan dili man ta masamok kay ngano man sample ang simbahan mo ingon ayaw pangawat, itudlo ng napulo kasugo, ayaw panulis. Unsa pa na diha? Kung kitang mga tao mutuo lang ana, nabagoy kahawat. Nahigugma lang tas tong isig ka tao, nahigugma lang tas sa Dios. Di bagod mo tungha ang kalinaw ana kung mutuma lang tas sa iyang pagtulunan.
ang kining mga kalisod nato, kining mga kaguliyang nato nga kita agi ra man punin nato. O di ta mo tuo sa simbahan. Pili-pilion lang nato ang gitudlo sa simbahan. Nyato pong simbahan pod. Kay mga tao ra man nato mga pari, napoy pipila nila nga wala pod magmaunongon. So ang kaguliyang, ang mga impurities, dili ta kapasangil nga ang Dios, dili kasumpo ana. Apil lang na as plano sa Dios nga sa atong panahon karon iyan ang gitugtan nga mahitabo na para makabalanse ta nga kinahanglan gyud mo dangop ta niya. Mga higala, mga ginikanan. So mao na mga higala, mga ginikanan. Sa atong pagtuo, very kuan kay na konkreto, mayong gikag rason na anay rason. Kanang giingon lagi nga kung tinuod pa na inyong Dios nga gamhanan, nganong dili man niya mapatunhay lagi ang katarong sa tibuok kalibutan karon at present. Ang tubag mahimo na niya kung buot niya. Kung naa sa iyang plano nga karon dayon iyang wad-unang mga buhat sa dautan sa kalibutan o iyang prisuhon diretsong yawa nga di nakapanglimbong, mahimo na niya. Pero ang pangutana, mao ba na iyang plano? Ay ikaw guro, bisag ikaw lang ron, ugon sa imong plano, mo na imong plano, mo na imong sundon. Diba ka ng engineer maggamag sa plano diha? Di mo po na buhaton sa iyang mga worker. Dili pwede usbon kay na maipausob si engineer o gula mtuman iyang plano, di ba? O niya, sa atong pagtuo sa Dios nga gitudlo rapon niya iyang girebuild pinagi sa simbahan. O mo man na iyang plano nga sa atong panahon karon, examination. Akong gitugtan si Lucifer, nyawa nga makapanglimbong ninyo aron makapili din mo, mili din mo asa mo, diri ba mo nako, dirito ba mo niya. Kaya kung mupili mo niya, kay balo na mo dayon kay gituluan mo sa akong simbahan, unsay dangatan ninyo kung di mo mutuo nako sa umaabot. O kamo pong musalig nako, mutuo nako, kay balo pud mo unsay inyong dangatan. Unsa puy ganti nga madawat ninyo? Ugma damlag. So mao na, sa atong panahon karon ngano mo ingon ta nga naglabi ang dawtan, kita pong mga tao, wa man ta musalig sa Dios. Musalig ra man tas tao. Musalig ra man tas mga gobyerno sa tao. Pag ingon sa gobyerno sa tao, mag-abortion ta kay mo na isulbad tong problema. Same-sex marriage ta. O unsa pa na diha, magsupak-supak yun sa simbahan. Bitaw ito na hinumdum ko ni J.K. Chesterton, ako man yung post guys sa Facebook. Mingon siya nga, kung i-abolish na to ang Diyos, kung wagtangon ko na to ang Diyos, ug ang mahimo ng Diyos ang gobyerno, kung sa inyong unahuna ako no, kung atong i-abolish ang pamaagi sa Diyos, ang atong tinuhuan nga nagtuo sa Dios nga naghimong number 1 sa Dios, kung atong i-abolish siya, kay ang atong gobyerno na may atong himuong Dios, unsa kahi mahitabo sa atong kalibutan, mga higala. Hinay-hinay namang nakita na ko unsay sangputanan. Look what happened to America. Makaingon ba kag ideal ang Amerika nga na ang abortion, na ang mga immorality sa pa ng mga gobyerno dia. Atong Pilipinas, gusto ra ba mo awat? Wala pa noon tanan. O bulaan tang Pilipinas nga kita mo awahi mo muluhod tanan sa ubang mga gobyerno. O nang kami, kita sa side sa simbahan, ning kamot gid taon tawing nga ang precept, ang ideology sa simbahan mao gid untay mo patunhay. Kay kana wala gid wad ang prinsipyo sa Dios nang gitudlo sa simbahan. O lagi na akong hagit nyo karong mga naminaw. Sulay og i-abolish na to ang Ginoo, ang Dios, ang iyang balaod. Dayon na atong ipalabi ang panghuna-huna ras tong gobyerno nga supako ng Dios. Tama ng contraception.
unsay mahitabo sa tong kalibutan. Sa atong nasod nga Pilipinas, well, nakita na nato subang mga nasod. Yan kay Veritas, tanawa, naglambo man sila kung ilang mga nasod. Pero pangutana lagi ang atong gitanaw katurang kwarta. Hadira ba na mo ato yung pinaka numero 1 nga rason nga nung nagpakabuhi tas kalibutan. Kanang kwarta, temporaryo ra na para ta mabuhi diri ani at present. Pero dili na mo atong ingotong pare ganina nadunggan ako. So gutugod. Bastang pare nga apil ko sa misa ganina ningon siya nga dili ra ba kwarta. Nga mo inato himuong kuan kanang plite paingon sa langit. Tungod sa kwarta mo na nga makaunahon na lantag supak sa pagtulunan sa atong pagtuo. Usbo na lang nato atong relihiyon, ang atong pagtuo. Tungod lang anang income, no way mga higala. Kaya ang tinuod nga passport nato dito sa heaven, dito sa langit, mao ang atong obedience sa Dios. Kanira bang obedience nato sa Dios mga higala ay gyud kalimti. Ang atong obedience sa Dios makita na diha nga consistent ta kung gituman nato og unsay iyang paagi sa pagsabwag sa iyang kabubuton sa ang pagtuo nato niya. Kung tanaw nato sa Biblia mga higala, ang Dios nag-reveal sa iyang mga sugo. Then doon na sige pamili nga mga tao nga silbing dunay protokol ang atong pagtuo niya. Ang buti pasabot dili na pwede nga mutuo ka sa Dios, din di ni mutuhuan tong sama nila ni Moises, ilang Joshua katong mga propeta. Buti pasabot kung mutuo ka sa Dios, tuhuan po na nimo ng mga tao niya diya sa ubos. O kinsa na iyang gipili. E dili po da pwede nga panlitan tuo ka sa Dios niya, di ka mutuo sa iyang gipadala nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Adi gihapon na pwede. Kung mutuo ka sa Dios, tuhuan po ito nimo ang gipadala. So moto nga kinahanglan mutuo ta ni Kristo mo bitaw na himutang Kristiyanos. Nya karon kung natuo po ta ni Kristo, nya wa po ta mutuo sa iyang gipadala kaysa may iyang gipadala ang iyang mga apostol. Awa lang gihapon na kay niingon siya sa San Lucas 10:16, ang naminaw ninyo naminaw sab nako, ang wa minaw ninyo wa pud minaw nako. O mo nang pruna na ay protokol ang atong pagtuo sa Dios. Di na pwede mayong kagtuo ko nimo Lord pero di ko mutuo ng mga tao nimo sa ubos kay sinungaling yan. Tinuod mo pud sahay, di ba? Kay bisang atong mga mensahero, atong mga pastor, bisang atong mga pari, naman pwede li maunungon nila, no? Pero ayaw ilahap. Ngawa na lang yun nabilin sa ilang mga panudlo nga gikan sa Ginoo. Ako mo man akong prinsipyo. Nganong nagpabilin kong Katoliko, salig ko sa mga obispo sa Santo Papa, kaya nagtuo man ko naara diha gihapon ang mga pagtulunan nga gikan sa Dios. Ang wala na ko sundan nila kanilang mga binuhatan. Himong po na gingon ni Kristo sa San Mateo 23. Natuhuoy ang ilang otoridad ay subayan ng ilang mga daotang buhat nga wala musubay sa ilang mga pagtulunan. Klaro ka na, San Mateo 23. Pero kanang uban, pagkakita ang lagpari nga gabinuang, adi na din musimba. O di, wa man na gitudlo sa itong pagtuo. Brag nalahap nimo hantod katong ubang mga maayong pagtulunan simbahan, wa na noon ma-avail nimo, wa na noon nimo mapahimusli tungod lang sa katurang nga punto nga wa ka ganahis pare. Wa ka ganahis Santo Papa. So unsa naman lang da itong treasure sa simbahan. Katong mga nahimos mga santo sa una nga naa na deposito da sa itong simbahan. Di na kakagamit ato, di na nimo to ma-avail kay di naman ka mosimba. Ho, ayaw gilahap kay mamiligro ang atong relasyon sa Ginoo ana. Kaya ang simbahan wala gitibuok og usa lang ka membro, usa lang ka pare, usa lang ka grupo lang sa mga obispo o pipila lang ka Santo Papa. Kaya ang atong simbahan galambo kay dako mitoy hakaw sa tibuok kalibutan, pila na katuig, 2,000 na katuig ang simbahan ni Kristo. Nya sayon-sayon ra nimo biya, sayon-sayon ra nimo og daot nga murag ikaw na mes labaw niya. So mao na mga higala, ako ning gipaklaro ninyo ang atong pagsalig sa Dios. Tinuod nga pagsalig sa Dios, i-apil po nato kinsa na mga taong iyang gisaligan di asyuta. Nya na-prove man gud ako sa history mga higala. Ingon si Kristo nga
maingon nga ako gipadala sa amahan na kuusab nagpadala kaninyo. Niya ang naminaw ninyo, naminaw sab nako. Ang wala minaw ninyo, wasab minaw nako. Kinsa man na katong mga apostol. Unya ang mga apostol pod, kung basahon nimo ang Biblia, iya pong gisugo nga pagtudlo pumug mga tao nga inyo pong piyalan, kung wala na mo sila may mapadayon. Na kinsa man po'y gipili sa mga apostol be. O mo nang basa mo ng kuan church history. Kaya kung anong musalig gusto mga obispo kaya ang ilang otoridad gikan gyud sa mga apostol. Tagaan mo na kog sampol. Kato si Bishop Ignatius of Antioch. Bishop of Antioch ikatulong obispo sa Antioquia. Unsa man to siya, protestante to, Iglesia ni Cristo to, saksi ni Uba o katoliko. O kinsa may responsable nga nahimong obispo si Obispo Ignacio, si Saint John. Tinun-an gyud ni Cristo. Direktamente nga tinun-an gyud ni Saint John si Saint Ignatius. Si kisa tungo sa Polycarp ba to, Ireneo. Si Polycarp. Tinun-an gyapon ni Saint John, kung wa ko malimot say magkabali niya kung Polycarp o Ireneos. Obispong Katoliko niya ang responsable tinun-an gyud direktamente ni Kristo nga si Saint John. So mga igala kan alang tanaw na to sa history, ang mga apostol kay gitagaan katungod ni Kristo. Anaan nilang otoridad niya ang mga tinun-an po ni Kristo, mga apostol nagpili sa unang mga obispo na to. Sama ni Ignacio, ni Policarpo. Then si Irenaeus po, si Bishop Irenaeus, murag kung wa ko malimot o kung masayap walang magkabali niya akong paggamit sa pulong, ang inihimong kuan niya, ang silbing nagtudlo niya, nag-anoint niya, bali niya, nagtudlo niya, may silbing iyang master, nga nakadawat sa pagtulunan sa Ginoo, pinagi ni Polycarp. Niya kay si Polycarp, tinunan man ni St. John, sumuna nga na ay connection. So naan nila ang authority. Niya, kung tanaw na to sa history mga higala, ang kining ordination sa ato mga obispo, gikan man yun sa mga apostoles. Pinagis ka ng ordination, pagpandong sa kamot. Unang nakaingong ko nga, ang otoridad sa mga apostol, nga gikan ni Kristo, naa sa atong mga obispong Katoliko. Una, ngano nga nitahod ko sa otoridad Katoliko tungod sa klaro niya nga otoridad nga gikan sa mga apostoles. E kung maanhag ka sa ubang tinuhuan, may klaro na ilang authority. Tanawar ako ng inyong religion mga higala, kanus-ana nagsugod, kinsay naghatag otoridad nila kanang inyong mga prime mover, sama nila ni Igsoon Felix Manalo sa Iglesia ni Cristo, ni Ellen White sa Badista, o sa kinsa pa na dia, si Joseph Smith sa Mormons, Igsoon Felix Manalo sa Iglesia ni Cristo. Unsa pa na mga tinuhuan karon sa Protestantismo, Martin Luther, kisa pa to John Calvin, o kanang mga prime mover, mga founders ubang religion nga nagamit gyapos Biblia. Uting kaya ang otoridad nila. Di ba tanan puros ra sila maingon nga na ang otoridad namo kay gatudlo mis Biblia. Mura na ilang style sa pagpamatuod. Pero sa Biblia, ang pagpamatuod sa otoridad, makita ganimo nga pinaagi sa pag-ordain. O, giun sa man pagpasa sa gahom niya sa New Testament be. Na si Kristo nagpili sa mga apostoles. Unsa man po'y paagi sa mga apostoles paghatag silang gahom. Pinagis pagpandong sa kamot through ordination. Nya unsa mang tinuhuan na karon nga ang ordination gikan jud sa mga apostol, walay bugto. Only the Roman Catholic Church man kaangko niya na mga higala. Kaya ang Orthodox gani nakunik unta sila sa Katoliko pero nibiya man sila sa otoridad sa Roma. Ngunang nasiak sila. So wa na pud sila makunik gyud sa originality, no? Sa unang mga kuan kay naputol man sila, kay nirebilde man sila. Nawala man lang obedience. O tanan lagi nga mo tiwalag o unsa na mo hawa aning lawas ni Kristo nga original kining simbahang Katoliko, kanan puros na sila magkabahin-bahin og natinuod jud pagkadaghana namang sikta ron. Ikan Protestante, daghang kay nga siak, kaya na pag-abot sa Iglesia ni Kristo, mga born again pagkadaghana kayo, tanan nagawas sa tinuod yun nga lawas ni Kristo. Pero let gipang akusahan og daghang kay mga akusasyon.
Mga igala, wa naman tayo igong panahon. Alang niya itong dunay mga text messages ba nga, dunay ipang suggest diri nga atong tukion diri sa atong tulmanon. At ang ilang ninyo no, kay akong gi bagay-bagay sa atong panahon ang atong mahimong topiko. Kaya ang uban nga mga suggestion na related po sa ubang ipanghisgutan na to. Pero katong uban, akong isuggest nga moadto mo sa atong website kay ang uban, naan ako'y nangaging programa nga natuki na katong mga isyu nga inyong gustong ituki dire. So mo na nga ang atong website veritas899.weebly.com. Sulod lang mo kay naa dito sa atong archives sa atong mga radio programs nangagi. Naa dito ang atong mga tubag. Okay no mga igala nga atong website veritas899.weebly.com ug atong cellphone number 0918549765. Okay, wala naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong makalangay inahan Mother Mary. Kining ubos yung alagad Shelbert Tundoyano Sinyo Alias Veritas. Kauban sa Pikas Lawak no sa technical side Daniel Uudog Taxi Lumba. Sa tanang mga amigo nato diri sa Armendi Polog. Pinanguluan sa atong maaptik ka manager. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang maging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang umaumagang pagbabalita namin sa inyo, ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo, ang pag-aksyon